Amen. Praise the Lord. Okay, daghang salamat my love sa imong gitanyag nga special song o shout out sa tanan nga mga kaigsunan, Covenant Pastor, Covenanted churches, Son, Visayas and Mindanao. Mas maayo pa ta sa kabuntagon nining takna karon mga kaigsunan. O ato ang ipadayon ng atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Pagtuki, pag-analyze, subay-subay sa linya sa kamatuoran. Tungod kay ang kamatuoran mo ay makahilway o mo ay makahatag og kagawasan. And the truth shall make you free. So nining na karon sa kabuntagon higala igsoon atong pamalandungan ang subject nga matud pa sa Cebuano, ang mga mata sa Ginoo. So naagi mata ang ato ang Ginoo higala igsoon. Dunay kanta nga Eye in the Sky. Og isaksak inyo mga cellphone kung kalubato na. Doon na lang tayo mga 30 minutes siguro sa ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ug atong gisgutan ang mga mata sa Ginoo. Dinhi nato ibase ang ato ang pagtuon sa Proverbs chapter 15 verse 3 matud pa dinhi ang mga mata sa Ginoo anaa sa tanang dapit nga nagatan-aw ibabaw sa dautan og sa maayo. Dalaygo na ang pulong sa Ginoo nga atong nabasa sa di padugay. So yung nana ka abtik ang mata sa atong Ginoo anaa sa tanang dapit. Nagatan-aw sa ibabaw sa dautan og sa maayo. Dili kita makaikyas ani sobra pa ni sa CCTV camera nga ginbinto sa mga scientists. Dugang pangpasahi sa Biblia, Proverbs chapter 5 verse 21, kayang mga dalan sa tao anaa sa tubangan sa mga mata sa Ginoo o gitimbang niya ang tanan niyang mga alagyanan. So naapay CCTV camera o mga mata sa Ginoo nya naapagyoy timbangan. Ang atong mga binuhatan gitimbang no pastila na ang timbangan baya sa tao tikasan. Abi nila tama to pasado ni pero dili di ay. Dugang pa Ecclesiastes chapter 8 verse 6 kay sa tagsa-tagsa katuyo adunay usa ka panahon o hukom busa ang kasakit sa tao dako man kaniya. So adunay panahon adunay panahon sa paghukom kay isuran. So mo na atong makita karon na una sa tanan natong lantaw na ang una nga subject diri nagatan-aw sa dautan nga buhat sa mga tao no. So mo ni ato ang dugukan karon ug ikaduha nagatan-aw sa maayo ang buhat sa mga tao ug sunod niini ang pagkategorya sa mga maayong binuhatan. Dason ang timetable sa paghukom o ang ikalima ang pagdahom sa mga dautan. So muna atong pamalandungan og dinhi magtuyok-tuyok ang ato ang mensahe. Dugang pa ikaunom ang hukmanan nga pag-atubangon sa tao. Og ang ang pagkategorya sa maayong binuhatan mga kaigsunan dautan sa tubangan sa Ginoo ato kining taon karon matud pa dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo kapitulo 3 bersikulo 10 ingon sa nasulat walay matarong wala bisan usa. Roma
Roma 3 versikulo 10. Wa gay matarong natong tanan diri no. Dugang pa sa Roma kapitulo 3 versikulo 12, silang tanan nang nangasalaag sila nangahimong walay pulos, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. So ingon ana ta kalayo sa Ginoo ug kahugaw sa Dios no. Sa tubangan sa Dios, I mean. Dugang pa sa Job chapter 14 verse 4, kinsa ang makakuha og usa ka butang nga mahinlo gikan sa mga mahugaw? Wala gyud no, walay mausa. So mga kaigsunan na ato na lang yung dawaton nga wala gyud ta bisan katiting lang sa tubangan sa Dios na atong ipagmalaki nga limpyo ka, matarong ka, wala gyud no. Trapo lang na sa atubangan sa Ginoo ang imong giunahuna nga maayo. Kay sa Isaias 44 versikulo 6, apan kami nga tanan nangahimo nga ingon sa mahugaw nga mga butang. O ang tanan namo nga pagkamatarong maoy ingon sa usa ka mahugaw nga mga trapo. Og kaming tanan na mga laya ingon sa usa ka dahon og ang among mga kasalanan sama sa hangin nagapalid kanamo. So mo na mga kaigsunan ato makita ang tinuod, real talk na mga kaigsunan. Basta ato ganing binuhatan di ginapasado sa ato ang Ginoo. Dili ang buhat ra pud sa Dios mo ay ihapong dawaton. Nawang ikatulo masunog nga binuhatan sa atubangan sa Ginoo. Naunsa man ning mga binuhatan nga gikategori sa Biblia nga diin mga sunog no. Usa kini ka mga binuhatan sa mga tawo nga naa sa pakigsaad sa atuang Ginoo. Unang Korinto 3:15 matud barikon ang buhat ni bisan kinsa nga tawo masunog ra siya makahiagom og kapildihan apan siya mismo maluwas bisan nga daw nag-agi siya latas og kalayo. So mo na ang mahitabo sa mga tao nga naa sa pakigsaad sa atong Ginoo. Gikilatis pinaagi sa kalayo. Pinadayag 2:11 siya nga adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Siya nga madaugon dili sakiton sa ikaduhang kamatayon. So muna mga kaisunan kini nagpasabot ngadto sa renovation fire apan ang gamiton nga kalayo sa pagsunog mao ang sa linaw nga kalayo ang ikaduha nga kamatayon no. So muna mga kaigsunan nga kalayo gay gamiton sa pagkilatis o misyur sa ato ang mga binuhatan no. Ang katong binuhatan nga dili masunog no. Dili masunog nga binuhatan sa tubangan sa Ginoo mao kini ang giingon sa Biblia. Unang Korinto 3:14 kun ang buhat ni bisan kinsa nga tawo mulungtad nga natukod niya ibabaw sa patukuranan siya magadawat og ganti. So siguro on ginato ang atong ipresentar mga binuhatan pasado sa tubangan sa Dios no. Ang timetable sa paghukom mao kini ang ingon sa Biblia, Ecclesiastes chapter 12 verse 14, kayang Dios magahatod sa tanang buhat ngadto sa paghukom uban sa tanang sikreto nga butang maayo man kini o kon dautan. So mo na ang timetable sa paghukom no. Dadon gyud matud pa rin ni si Ecclesiastes chapter 12 verse 14 kay ang Dios magahatod sa tanang buhat ngadto sa paghukom uban sa tanang sikreto nga mga butang maayo man kini o kon dautan. So mga kaigsunan dugang pang referensya Ecclesiastes chapter 3 verse 17, ako mingon sulod sa akong kasing-kasing ang Dios maghukom sa matarong og sa dautan kaya dunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo og alang sa tagsa-tagsa kabuhat. There is a time of everything. Muna nga wider kini mga kaigsunan sa oras nga
Matod pa sa uban sa Ecclesiastes chapter 8 verse 6, kay sa tagsatag sa katuyo adunay usa ka panahon og hukom, busa ang kasakit sa tao dako man kaniya. So, muna mga kaigsunan, panahon sa pagbalik sa atong Ginoo. So mo ni mahitabo mga kaigsunan ang timetable sa maong paghukom. Matod pa diri sa Mateo 25 bersikulo 31, inigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya og ang tanang mga manulunda nga balaan uban kaniya siya mulingkod unya diha sa iyang mahimayaong trono. So mao nay timetable mga kaigsunan ng atong mga binuhatan daotan o either matarong. So sa panahon unya inigbalik sa atong manuluwas nga si Ginoong Jesucristo, mao na din na ihikyad ang tanan mga sikreto man, ang timetable sa paghukom, panahon sa pagsunog sa kabuhatan, matod pa dinhi sa Pedro 2 Peter chapter 3 verse 7, apan ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad pinagi sa maora usab nga pulong ginatagana ginatipigan alang sa kalayo batok sa adlaw sa paghukom og sa kalaglagan sa mga taong dili Dios noon. So atensyon mga kaigsunan, na gid ay gitagana ang tagsa-tagsa ka mga binuhatan ug naagyoy mapaabot unya, no? Ang tagsa-tagsa ka mga tao based sa ilahang preparasyon. Panahon sa pagtambog ni Satanas. So, usapod ni sa timetable. Matod pa din ni sa pinadayag 20 versikulo 10, og ang yawa nga nagapasalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ga supli diin natwa na ang mapintas nga mananap ug ang mini nga propeta o pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi sa walay katapusan. So, pastilan mga kaigsunan, subo pamalandungon og ang usa ka diha nga ilabay anang maong napita. Revelation chapter 20 verse 11, og nakita ako ang usa ka dakong trono nga maputi og siya nga naglingkod nini gikan sa kansang dagway ang yuta og ang kalangitan na nagpangalagyo og walay dapit nga hingkaplagan alang kanila. Oy gipakpakan man, no? Astang paita, no? Kung mo na ang dapit nga padulngan. Ang pagdahom sa mga daotan mo ni oy pamati mo nga naglunang-lunang sa pagkadaotan kay mao ni ang timetable nga din gibutyag dinhi sa balang kasulatan. Matud pa dinhi sa Ecclesiastes chapter 8 verse 11, tungod kay ang hukom batok sa buhat nga daotan wala man tumana sa diha dayon. Busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tao nga nangahas aron sa pagbuhat og daotan. So mao ni ang giingon sa Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Matod pa sa mga nagbuhat og daotan, matod pa dinhi, tungod kay ang hukom batok sa buhat nga daotan wala man tumana sa diha. Astilan, no? Una nagunahuna taon ang mga daotan nga maayo, pasado. Gisulti na daan sa Ginoo sa Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Busa ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga taong nangahas aron sa pagbuhat og daotan. Muna mga kaigsunan natong makita dinhi. So, undang na mo og lunang og paghimo og daotan kaya naagyay gitagana na time table. Ang hukmanan nga pagatubangon mao kini mga kaigsunan. Kinsa ka ang mga tubang dinhi, no? Dinhi moatubang ang mga tawo nga anaa sa pakigsaad. Oy, mga kaigsunan ko diha. Dirita mga tubang matod pa diri sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10, kay kitang tanan na kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sa mga butang nga nasulat diha sa ihang lawas sumala sa ihang nahimo. Maayo ba kini og daotan? So kini nagapasabot ko na giunsa nato pag subay ang maayong binuhatan nga gipa
kinabuhian kanato sa Dios kon gisubay nato kini maayo kon napakyas kita sa pagsubay nini o sa ano ba ang ipresenta nato nga sa atong unahuna maayo pero wa day kapasal sa tubangan sa Dios, so mo na mga kaigsunan delikado, no? Og ang judgment of the ungodly dinhi moatubang ang mga tao nga wala sa pakigsaad. So kaganiha mo to ang atubangon sa mga naas pakigsaad apan kini mato pa si Peter chapter 3 verse 7 apan ang mga langit ug ang yuta og karon nagalungtad pinaagi sa maora usab nga pulong gitagana ginatipigan nalang sa kalayo batok sa adlaw sa paghukom og sa kalaglagan sa mga taong dili Dios noon. So mousab kini ang timetable mga kaigsunan ang pag-reconstruct sa material nga kabuhatan mao kini ang buot gipasabot dinhi sa pag-ingon sa maora usab nga pulong. Og ang usa ka adlaw niya na nagpasabot kana og 1,000 years based sa 2 Peter chapter 3 verse 8. Ang usa ka adlaw sa tao, ang usa ka adlaw sa Dios, 1,000 years sa tuwa mga kaigsunan. So, mao na ang kanta sa akong barangga kaganiha, one day at a time, no? So, usa ka adlaw nga gitakda sa Dios nga magpahigayon siya og mga judgment. Ang white throne judgment usab dinhi mo atubang ang mga tao nga wala maluwas. Walay luwas nga tao nga moatubang niini nga paghukom. Ini nga paghukom mao ang pag-assign kung unsa ang kainit sa dapit nga adto ang dautan na mahimutang og ang gibasihan mao ang degree sa iyahang pagkadautan nga mga binuhatan na sumala sa ilahang mga binuhatan. Revelation chapter 20 verse 12 up to verse 13. So mo na mga kaigsunan nga naapoy kategori ang mga dautan, no? Dili ka kung sama ka kadautan ni Satanas, so kuyog mo dito. Pinadayag 20 bersikulo 11 hangtod sa 15 og nakita ko ang usa ka dakong tunong nga maputi og siya nga naglingkod niini gikan sa kangkansang dagway. Ang yuta og ang kalangitan nagpangalagyo og walay dapit nga hingkaplagan alang kanila. So wala gyud higala igsoon, no? Wala gid sila kaadtuan. Bisag unsa og dili, usag unsa og silip, wala gid lang pangalan nito. Bersikulo 12 og nakita ko ang mga patay dagko og magagmay nga tindog sa tubangan sa Dios og ang mga basahon ginabuklad og may lain pang basahon nga ginabuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi og ang mga patay gipanghukma na pinasikad sa mga butang nga nahisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilahang mga binuhatan. So naapoy kategory by degree pod ang ilahang kainiton higala igsoon. Naay pinakalabing init, naapoy labing init o naapoy init lang. Sama sa prisuhan din sa kalibutan. Pinadayag 20 antod kini sa 11 sa 15 og ang dagat mitanyag sa mga patay nga diha niini ang kamatayon og ang hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila og ang tanan gipanaghukman pinasikad sa ilahang binuhatan. You see? So study ang kining mga naasa linaw nga kalayo by degree gihapon, no? Ang pulong kamatayon gihubad gikan sa Grigong pulong Thanatos. Kini nagpasabot sa separation mga kaigsuran. So kini mga tawana nasiparar gid ni sa maong mga pribilehiyo, maayong mga pribilehiyo nga gitanyag sa Dios. O padayon sa bersikulo 15 og ang bisan kinsa nga wala makaplagi nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. So mga kanayo kini mao ang continuous nga narrative sa bersikulo 14 og dili lahi ang hugna sa panahon na nagpasabot nga mausab ang nahitabo sa mga tao nga ang ilahang mga ngalan wala makaplagi sa basahon sa kinabuhi sa amahan pastilan. So kulbahina mga kaigsunan, no? Busa mga kaigsunan na ipahimutang ang inyong mga huna-huna ngadto sa kinaadman.
atong ipahimutang higala igsoon, no? Dili ta sige dala-dala og liter di sa atong agtang. Undangan na ninyo ang mga huna-huna ug ang mga buhat nga kasupak sa atubangan sa Dios. So kinahanglan nga maghinulsol, kinahanglan nga mubalik kita sa kanang gitawag turning point. Repentance is a turning point, another change of mind, kanang genuine repentance aron mahibalik kita sa presensya sa Ginoo, dili kita malaglag. Kaya ang meaning sa kamatayon is sa Griego is thanatos, meaning separation. Kung dito ka na separar sa linaw nga kalayo, so being yapon ka apan nagaantos ka habang buhay forever and ever and ever. Mao na mga kaigsunan ang mga mata sa Ginoo. So nining tagna karon sa kabuntagon hinaot aduna moy nakuha nga mga pagtulunan o atong untang ibutang sa siguro ang atong kaugalingon. Alang sa mga kabinanter o mga kabinanted pastor, usa lang ni ka-reminder sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi nga adunay rating nga gitagana sa atong Ginoo from 30, 60 and 100. So ato lang isiguroon nga ang atong gipresentar naa sa safe zone. Kung dili mangangka mga ambisyon sa 100, dianas tunga-tunga god kanang ang imong rating 60. Mo na pinaka-safety zone. Pero kung nangandoy lang ka, nga igo lang ka maluwas, unya sus naramay dagdag bawas mga kaigsunan kung 29 ang nakuha nimo ang rating pag pusay na unya sa tubangan o judgment seat of Christ, pastilan Ginoo may di ra bagid mahangyo atong Ginoo. Moingon kalaw ipapasal lang guna isa man lang ka puntos, so di gyud madala og kanang lagay, kanang gitawag lagay-lagay. Andres kalibutan kay kung gamay lang ang diferensya, tagaan nimo manok ng naa sa authority, mausab na no. Pero sa Ginoo di gina pwede unsa may imong i-offer ni aron usbon ang nahuna sa Ginoo. Kaya unas tanan ikaw may naghimo ana nga grado dili man ang Ginoo. Igo lang ni record ang ang Ginoo muna nga atong pahimuslan samtang naapatay dako kayong kahigunan kung naalatas pakigsaad. So atong siguroon gayod nga ang buhat sa grasya mo ay atong kanunay nga gipangabudlayan o atong ibutang sa siguro ang atong kaugalingon sa dili pa moabot ang maong dakong hukom, judgment seat of Christ, ang tanang mga luwas, mga tubang, no? Tanang mga luwas diha sa pagigsaad, mga tubang diha sa hukmanan sa ato ang Ginoo. Busa mga kaigsunan, wala naman ko igong panahon na kining ubos nyong alagad magaingon daghang salamat sa inyong pagtangkilik. Daghang salamat sa inyong pag-view, pag-watch sa mga